Wala akong bana. So akong uyab, ari ko na may mag-abot. Ang problema, asa ka siya diri? Makadaga maglubi, ingon sa kalubihan. Tao na ko diri sa ubos. Ay, adi ka na rin, nangita na ka. Wala akong bana, so kita na ka rin. Hindi ba kayo gisel? Pati yung tago-tago po na ako diha. Kali akong gisel o para largura. Pira-gura. Pwede na tayo rin magbaruga. Kinamutay mo. So ato, ubos kaya lang kita. Ubos na wala na rin. Hindi kayo. Ay, dari. Kinamutay dari. Oh, largura. Largura gino ko bitso. Pastilan. Kumana jud taong kong pangumpay. Pero asawa may lang nakaluto na rug sudan kay lami sige kaon gutom sa kayo. Dali ko pud kay lami kay kaon. No. Ito ko ini Alberto. Dako maglawas naman. Namang mahuab na tao na ni. Antas lang ko ani. Pastilan. Oy, my loves, tabi ka diri lagi. Ang kaon na to ani lagi gutom pa ko my loves. Sige ka pa ko nangumpay sa tong baka. Ano wa man sa kanang andam digto na ano ka nga rin non. Oh no. Sani sunod ka na ko. Di, naghuwat ko nimo ba kay... Naghuwat Ano, ni imposible magkakuha, jud kay my naghuwat ko loves. Ta muli na ta. Ha? Mga unta muli tas to ah. Dili lang to mga ang dali lang ko pagkaan diri. Ay, Magaling ang kupal ka. Man na oy busog naging baka unon sa na muli ta. Dali lang ko lang. Magkakupot mo sa yaloy na unsa mataw. Diri lang ta kay... Dali lang ko pagkaan diri. Sa unsa adto ta mga unsa balay oy tana ato na aton ta may loves. Oh no. Ato na ta. Ano magmura magkagidakan diha oy ta. Adi ka na nabikogan ko. Bikogan ba eh. Unsa? Wala lang siya, wala. Sabi! Pre, ikaw rin na, pre! Sus! Pre, nagtago-tago ko rin. Nagtago. Nagluhib to muna ako. Wala pre nagduduan mi tago-tago pre. Ikaw, may labs. Imo ni nabuhat ako. Ako gat narong ko nimo. Si kumpare pa, nagangin nag-asawa. Ah, kamu makanagot mo.